Atong topic rong gabi una, ang makapatay nga pangilad sa pinadayag. Wow! Naa ba day pangilad nga makapatay? Kining kamatayon higala, hilabihan namang yun ni ini kakumun. Karon lang, dahil na akong gawas diya sa atong multipurpose hall, si Pastor Tamayo, ingon siya, Pastor, kining milabay nga mga adlaw, ang akong mga serbisyo nga giwalihan, mga serbisyos patay. Ako mismo mga igsoon, sukad atong Enero hangtod ron, Oktubre. Paminaw ko mas daghan ang akong wali sa patay kaysa wali nako sa simbahan nga dili patay. Kay daghan man kaayo didto mi standag na namatay. Didto mi sa asaming dapita na apoy nangamatay. Daghan man gyud ang mga taong mga matay. Kitan tanan paingon man ta diha. Apan sa kadaghan sa atong natambungan nga mga serbisyos mga patay. Musimpatiya man lang ta sa mga tagtungod. Pero lahi gyud og kita mo'y tagtungod, di ba? Musimpatiya man lang ta og laing tao na di nato parinti, pero ato ganing sakop sa pamilya ang mamatay, sakita uy. Monay nahitabo ni Tina. Si Tina matyag amahan. Primero nasakit riyang papasuod sila kaayo. Apan pag-abot sa balatian, kutob sa ilang mahikap. Hikapon gina nila aron lang ikapadang ilang amahan sa ospital. Kinigong sakit tighurot nig kwarta. Tighurot og kwarta. Tambal, doktor, hospital, kanang hospital room, apan wa kapugni, namatay gyud si tatay ni Tina. Pagkawala ng iyang amahan, gibati na niyang kahawang. Mingaw. Balik-balik siya sa minteryo, magsigig hilak. Ingon niya sa iyang kaugalingon, nahibaw man ko nga hamtong nako. Dili na ko angayan nga murag gamay bata nga maghilak-hilak lang gyapon kay wa naman ko'y mahimo namatay namang Diyos Papa. Pero naunsa ba ko nga naa mga panahon nga grabe ra man yung mingawa mo bakho man gyud gihapon ko. Higala si Tina usa lamang sa minilyon ka mga tao nga kun sila maabtanan ni ining mao nga kahimtang sa ilang kinabuhi. Sakitan gyud sila, ginikana nila, mubiya na. Sakit gyud na. Unsa ba gyud ang mahitabo dihas kamatayon? Kining pangutanaha mga igsoon, ato manginintagdon kay ngano? May labot manggod ang atong reaksyon sa mensahe sa kaluwasan kung makasabota og unsay doktrinas Biblia kalabot sa kamatayon. Nganong niingon man kung may labot? Pananglitan. Nakadungog na mo ni anang istorya nga kung ang tao namatay unya siya dautan or ingnon tawa gyud mag-alagad sa Ginoo. Kay wa man siya mag-alagad sa Ginoo, di siya malangit. Tuwa siya ni anang dapita nga gingalan nila og unsay ngalan nga ilang gihatag. Duhaman kabuok raning naas Biblia. Og buutan ang tao nga namatay, paingon siya sa langit. Kay inig kamatay niya, naaman dayo'y manulunda nga muasir sa iyang kalag. Muguyod niya og ilupad siya paingos langit mo nang naay awit nga I fly away, O Lord, fly, fly away. When I die, hallelujah, by and by, fly, fly away. Naaman ang kata, di ba? Mulupad kuno siya, humas iyang kamatayon.
paingos langit. Ug dili pud siya paingos langit, duha ra may destinasyon lagi matod pas Biblia. Kantas kabataan. Paingon siya sa impierno. Pero naay mga tao nga matod pa nila, bisang pag maimpirno, mahabwa ra na sa impirno. Kung kitang mga buhi, mga budlay ta para nila. Unsa may atong pangabudlay? Bayra na to ang gipangayo sa simbahan. Or kaha, manawag tas atong mga kahigalaan nga iapil na to pag-ampo unyang atong pag-ampo, iampo ta ang kalag sa igsuon ta nga sikin sa mana. Pila kagabi natong inampo ay ang iyang kalag nga naglangoy-langoy sa swimming pool nga kalayo sa impierno, mahabwa ra. Nga naman, may gahom ang ampo nato nga mga buhi. Naulpot siya. Pagkaulpot niya, nahibaw siyang naay pangapi ang iyang pamilya. Abi ninyo, ang luoy anang istorya ha. Kana nga pagtuo ang luoy ana, kadtong way ikagasto sa kapi para sa pangadji. Luoy. Na kung aton tuuhan ang mga igsoon, nagpasabot na nga, way balig unsa imong kinabuhi, way balig unsa nga klase sa pagkinabuhi ang imong himuon sa buhi pa ka. Basta naa lang kay hinigugma nga mangadji para nimog mamatay ka na. Ikala maobagin ay giingon sa Biblia. Ato kuno nang tugkaron karon. Dili lamang ang Kristiyanon nga mga tao ang nagkalain-lain o kahulugan. Naapoy uban nga dili Kristiyanon, lain po ang ilang tinuohan kalabot sa kamatayon. Gani, kining ikatulo nga destinasyon. Will nun manggini kayo. Nakabati na mo ining pulunga. Be, mo kuang ko sa kamot ni atong nakabati na, naay purgatorio. Kabati mo ang purgatorio, no? Okay. Ako mong tagag-assignment. Sulayin ninyo pangita sa Biblia ninyo karong gabi. Pangitaan ninyo naabay pulong purgatorio. Sigurado ko nga og pulong langit inyong pangutaon sa Biblia na ana, mabasahan gina ninyo diha. Kanang pulong impierno pod kun kalayo naapo na sa Biblia. Sa in English, hell. Mabasahan gipon animo. Pero pangutana, ako mong tagag-assignment. Kung makakita mo sa inyong Bible anang pulunga, ugma, balik mo diri, kay bisag di ko dato, tagaan ta mo kus kalibo. Yeah, garantiya na. Og dili mo mutuon ako, bisag dili ko dato, ako ning ideposito ang akong uskalibo daan. Kinsa may akong paguniton ini? Ay, lisod man po day pangitao ning uskalibo ning pitaka nga gamay. Adiya! Uskalibo gyud! Para sa seminaryan nga ugmas gabi makada sa ako diri sa Biblia sa teksto nga naghisgot anang ginganlag purgatorio. Okay. Kinsa may akong paguniton ini para nga di ni mo dagan. Siguruhong ko nalani nga diri ini sa ako. Aron nga ugma ako'y mutunol. Apan ako monsultihan. Kapin sa 80% sa mga Kristiyano nagtuo nga naay purgatorio. Kantas mga bata, ingon sila, eternidad, eternidad, magpili ka aning duha, langit, impierno, asa ka. Ning tambong kog usa ka haya. Dakon tao, but na ko ipasabot dili ng dakog lawas. Dakog ranggo, tinamod sa katilingban. Apan, gipusil. Kay nailhan nga nag-extra kuri-kuri activities. Nag-extra kuri-kuri activities man. Nasuko ang bana sa asawang nasungkaban. Napusilan. Pero dako magranggo, daghan tao manambong. Siyang haya.
Ingon pas asawa, nawad-an kog bana, pero ang akong bana nakaplagan sa Dios, kay tua nagkuyog na sila karon. Uy, kanindot po no? Kay napusilan, kay nagkuri-kuri activities, ng hilabot, ng hungkab sa dili iyang kaugalingong kaldiro. Unya, ang asawa ni ingon, nawad-an kog bana, pero ang akong bana, nakaplagan siya karon sa Dios. Nagkuyog na sila sa langit. Pastilang higala. Maayo magiputingaling atong susihon ang gisultis Biblia, oy. Kay kon kanang mga huna-hunaa maoy tinuod, pastilan. Di kita ngayon mahadlok magpakasala. Kaya nganong nga di kita ngayon mahadlok magpakasala, kay unos tanan ang sala lami, di ba? Lami man ang sala. Ngano man yung magpakasala man tao? Usar na man gyud hinungdan ana. Lamian sila sa kinabuhi sa sala, di ba? Tuyoon mo guna nilag di pa na lami. Ang kinawat-kawat kuno nga mga gutlo, mga nakaw na sandali. Lami kuno na kayo. Pastilan, binuang mo na. Ang nangamatay na, nagpaabot ba sa pagkabanhaw? Kung mubalik na si Jesus, utuan na ba sila sa langit karon? Mao nay dakong pangutanag yun. Unsa man gitinuod, ang nangamatay na nag-awit nag-aleluya ron sa langit, or naghuwat pa nga inigbalik sa Ginoo, banhawon sila. So the big question is, sa in English pa na, immortal ba ang kalag? Wa ba'y kamatayon ang kalag? Or mabanhaw ba ang nangamatay? Atong tubago na rong gabi una. Daghan ang mga pangutana, makalibog, unsa bagay tinuod nga namatay, nga kahimtang sa nangamatay. Kung kayo tingali mo, ingon mo nga, Pastor, kinsa may mutug-an na to, nga wa may usas mga nangamatay, nga nibalik dirig nagpahibawog, unsa ito adito spikas, tinuod na. Pero mga igsoon, lahi magod sa Revelation Seminar. Sa Revelation Seminar, kamong nakatambong sa 1 and 2, na atay gihimong muto. Muto gani kanang pinulungan nga gituuhan ginato nga tinuod ug ato gina siyang gibarugan nga mo'y patukuran ng prinsipyo sa Revelation Seminar. Kadtong garay sa alawiton nga nag-ingon, God said it and I believe it and that settles it. Unsa to? Akong ipaminaw sa inyo. God said it. Unsa ako usba kuno ninyo. God said it. Osbon. God said it. Osbon nato, kusog. God said it. And I believe it. And that settles it. Sa binisaya pa na, ang Dios mo'y nagsulti ni ana pinagis Biblia, o gituuhan ko na, o para nako mo na'y tinuod. Higala, daghan man gud kaig mga pagtulunan nga, kung imo nang susihon ang Bible, di man mo iyang gitudlo. Pero gituuhan mas mga tao. Di mao'y gitudlo sa Biblia. Atong susihon na kay sa atong moto, God said it, and I believe it, and that settles it. Unsa gay nahitabo sa namatay, naay mga ubang pagtulunan karon. Dili kini naani sa dili Kristohanon nga mga pagtuo. Unsa man ang reincarnation? Ang ilang pagtulunan nag-ingon nga kon kita nga tao mamatay, kinirang kinabuhi ang namatay. Mubalik tas kinabuhi sa purma sa mga mananap. Muna'y ginganlag, the doctrine of reincarnation. Magtuyok ra kuno ng kinabuhi, mamatay na karon ining lawasa, mubalik na po na sa mananap. Usahay, mubalik kuno na sa lain na pong lawas sa tao. Muna'y dito sa India, ang ilang templo, sudlag baka, di ka kakita o sa kabuok manimbahay sa templo nga hindi nga muabog sa baka. Nganong dili man nila abukon? Kay unas tanan uroy ug si angkol na. Ang ilabang uyuan nga namatay kaniadto. Unya kining doktrinaha nagkategorize man sila kay ang ilagod pong sosyedad ini
ilang gi-categorize ang mga tao sa lain-lain nga social classes. Ang mga dato kung mamatay, mga balik ang ilang kinabuhi sa dagkong mananap. Upat ug tiil nga dagkong mananap, kabaw, baka, kabayo, kamilyo, unsa na lang diya basta dagko. Apan kung dili na sila dato, middle class na sila, mga matay pod apan mamalik sa middle size nga mga mananap. Iro, kanding, iring, mga unsa pa inyo na ibawaan? Ha? Mga yung anak kadagko. Milo, karniro, anak. Apan kung pobre ang mamatay, mubalik po kinabuhi. Pero sa kinaubsan nga klases mananap, ilaga, mingyat, ok-ok. Kato pag yung pobre gikayo, kotitod, holmigas. Bitaw, katawa mo, naana nga pagtulunan, mo na'y gingalan sa pinulungang in English. Ingon nga sanga sa theology, the doctrine of reincarnation, nagtuyok rang kinabuhi, kay kining ato ron mamatay man gini, pero balik ta mananap. Ang lain pong doktrina, kamatayon ba kuno ang katapusan sa tanan? Immortal ba ang kalag o aduna ba'y pagkabanhaw? Ang pulong immortal, kana nga pagtulunan higala, didto na kwaa sa pagtulunan nga kato akong giingon sa inyo nga Greek dualism. Ang Greek dualism, ang mga Grigo sa karaang panahon, nag-angko ni sila nga sila'y tag-iyas kaalam. Tanan kuno nga sangas kaalam, ang mga Grigo mo'y original ana. Muna nga, gidawat po na karon sa World of Academe, nga ang tanang sanga sa kaalam, ilagid pong gibutangag luji. Bisag unsa nga sangas pagtulunan. Either Luji o Sufi, philosophy, theology, or demonology, or unsa diha nga Luji, biology, pagkadaghanang Luji. Kay gidawat man nato nga ang unang manggialamon nga mga tao, ang mga Grigo nga gingalag mga Gnostics. Kanang Gnostics, ang pulong Gnosis sa Greek, nagpasabot kaalam. So ang mga Gnostics, nagtudlo nga ang kinabuhi kunos tao, ingon ini, kining atong lawas, prisuhan lani, ang lawas. Ang kalag nato, piniriso ini. Mamatay na ganita, kanang piniriso nga kalag, malingkawas na gikan sa iyang prisuhan nga mao ang lawas. Sa to pag mamatay kunong tao, ang iyang haya mag-ana na diha, o bisag sa iyang posisyon ana, apan ang iyang kalag ning glugwa day na. Kanang kalaga may kinabuhi puna, separate ining kinabuhi sa lawas. Kaya ang lawas may kinabuhi man pod. Pagkaputol sa kinabuhi sa lawas, ang kalag mo gawas dayon, maglutaw-lutaw diri nga magtanaw. So ang kalag sa nangamatay, matod pa ni ini nga pagtulunan, nagtutok na nimo sang nang nagdangoy-ngoy ka. Munang ang dunay uyab nga namatay, ang iyang uyab nagtanaw, kaluoy sa akong hinigugma. Uy, kanang minataya, makakita naman po na. Ug makauyab na po ng iyang uyab. Pastila ni akong uyab. Ning budhi man ako, nang uyab na maglain, kalagon ko ni. Higala, daghan man gid pong mga istorya ng kalag-kalag, di ba? Kadungog mo mana, di mana kay mga tungod na kay ang usa ka dila musultis lain. Na ako nos tatay, naglingkod sa Daplis Kaban, diri sa Kilins Kwarto, kadlawon kay nako. Nganong mahadlok man lagi kag si tatay nimo na, ug si tatay nimo na gihalog unta na nimo. Pero nganong manlimbaot man imong balhibo. Ug anan ta ka sinungdan, dili na si tatay. Mura lang nag si tatay, madiskubrihan ta na rog kinsa na. Ato nang sosiyon, padayonon tani. Na makamatay nga panglingla. Unsa may makamatay nga panglingla? Ang unang bakak nga nasuwat sa Biblia,
nalitok sa baba sa bitin. Nahibaw, ano na to? Naanas Genesis Kapitulo 3. Ang unang nalitok nga bakak nga nasuwat sa Biblia, ang naglitok ana si Lucifer nga misuod sa bitin. Unsa man tong pulunga, ang unang bakak ngayang nalitok. Ingon siya pagsulti nga, Eve, gidid-an mo sa Dios pagkaon sa mga prutas ining tanaman, no? Ingon si Eva, pataka-taka kamanlag gidid-an mis prutas, ipakaon man sa amo na mga prutas, kining tanang klase. Ang gidili sa amo, kinirang ni astaliwala. Ingon anak man ang istorya nila diha. Ako lang yung kuan nga madramatize gamay kay ingon dayon ang yawa nga, giingnan mo nga mamatay mo mukaon mo, dili mo mamatay, oy. That's the first lie recorded in the Bible. Ang tao dili mamatay. Genesis Kapitulo 3, akong basahon sa inyo. Genesis Kapitulo 3, naa diha sa inyong pahina 3 pud. Ingon diri. Now, ang isulti sa Biblia, ingon sa serpente kon bitin, gidid-an ba di ay mo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Tanaw ra ang iyang bitik-bitik. Ang tanan nga kahoy mo iyang giingon nga gidili. Kamaog yun siya musuod sa tao sa bulsa. Ngano man, kung muingon siya nga gidid-an di ay mo pagkaon aning kahoy na as taliwala, kung kana ra, sayon kay tubagon. Muingon lang si Iba, wa na'y sumpay. Pero ang iyang gigamit, kana yung mataas ang istorya. Unsa may gisulti? Gidid-an di ay mo sa Dios pagkaon sa bungas tanang kahoy sa tanaman, tanang kahoy. Di ni argumento si Iba, kay mo man na siya ang engaging in conversation. Ni argumento siya, ingon siya pataka-taka ka man lang. Tanang kahoy bagod nga ang gidili sa mo di man tanan, kana hinuon tanan makaon na mo na. Kay nirang usan ni taliwala. Unya na, bisikulo 2. Mitubag ang babae, makakaon mis mga bungas tanang kahoy sa tanaman. 3. Gawa sa kahoy nga naas taliwala niini, gidid-an mi sa Dios pagkaon og bisan kinsa gani nga muhikap ni anang kahuya. Kung supako namo ni mamatay kami. Bersikulo 3 na. Sa Genesis 3 bersikulo 3. Apan miingon ang bitin bersikulo 4. Dili tinuod nga mamatay kamo. The first lie in the Bible is Genesis 3 verse 4. Ang sulti sa yawa, dili kamo mamatay. Kinsa may gihimo niyang bakakon anang iyang pagpamakak. Iyang gibutang-butangan nga ang Dios mo'y namakak. Nag-ingon ang Dios, mukaon gani mo aning prutasa, mamatay mo. Kaya ngano man na, ato man ang masabtan kay teolohiya, ato namang gi-presentar sa milabay mga gabi, nga ang bayad sa sala, kamatayon. Unsa man ang sala, ang pagsupak sa sugo sa Dios. Mo na giingon sa Biblia, musupak ka sa sugo sa Dios, nakasala ka. Kung ang imong inahan, ayaw kanang butanga kay para na as panihapon. Dili man sala ang pagkaon ni anak. Kay makabusog man ang sala ang imong pagsupak sa imong inahan nga nag-ingon, ayaw nagkan-arong buntaga kay para na as panihapon. So higala, ang sala, ang pagsupak sa sugo sa Dios. Dili ang pagkaon. Kuha ninyo? Mauna ang giingon sa Dios, mamatay mamugmukaon mo. Kaysa ato pang buti pasabot, og musupak mo ning akong gisulti ninyo, ang resulta na mga matay mo. Apan ingon ang yawa, versikulo 4, dili tinuod nga mamatay mo, oy. The first lie in Scripture. Hangtod karon, kanang doktrinaha, gipadako, ginasiyawa, pinaagis pagpamatuod sa tao, nga bisan pag nitambong mushaya sa inyong hinigugma, dili gito siya patay. Kay makommunicate pa man mo nila, mauna siya ang espiritismo. Unsa may espiritismo? Ang imong patay na,
pwedeng mo bayad ka sa espiritista aron nga mo gawas ang iyang kalag mag-istorya mo. Mana siyang espiritismo? Muadto ka ni anang ngit-ngit nga kwarto, ibutang ninyong inyong kamot diha, unya naamo yamyamon nga gamay, unsa nang yamyama rumukutom supong rumburum, unya mangurog ang inyong lawas, unya pagkalit ingon ang espiritista, ablihi imong mata, pag abli nimos imong mata, naay ning tumaw nga aso, unya ang aso nimpormas imong hinigugma. Ug muingon pagsulti imo hinigugma, ma, nganong imo man kong gitawag, ma, malinaw naman ko dito sa pikas nga kalibutan, nganong gitawag mong ko nimo, nak, ikaw na, nak. Higala mo na'y dramas espiritismo, wa mamatay ang namatay. Ha? Wa namatay ang namatay. Nga naman, sa Grigo nga pagtulunan, ang kalag ning gawas lang sa prisuhan nga mao ang lawas mo'y namatay, ang kalag ning lutaw-lutaw may kinabuhi pa, nagtan-aw nimo ngunang sa ato gikalag ta. Sa may atong buhaton basta kalag-kalag, magdatag biko sa mentiryo, magdatag budbud, magdatag soft drinks, kay maura man rin kinaham sa atong hinigugmang namatay. Ngano man? Nganong gihimo? Tama na. Kay gipasantop sa ato ang pagtulunan nga ang kalag sa atong namatay mukaon po na. Duaw po to pagkaugma. Tu anawa naman dito ang biko. Wata kay bao. Ang patay bagoy nagkaon na ito, wala, nagdag-basket kagabi nagdag-karton, naghakot sa mga biscuits o sa mga biko, gisumsuman ang inyong adobo. Ang kawatan nga mga bugoy ra, mo'y nabulahan, dili ang patay nga inyong gidadaan. Higala, makakaplag bakitag tubag ining mga pangutanaha naa sa Biblia. Ato ning susihon ron. Naara ba po yung mga libro ron? Mapalit na nimos mga bookstore, bisan sa National Bookstore, nga nagsaysay sa experiences mga tao nga matod pa nila nangamatay na. Unya ning balik. Pagbalik, nakasugilon sila unsay ilang kasinatian dito. Mubitaw nang nakadungog mo ng drama nga, ang manok ni San Pedro. Unsa man na? Si Esteban Escudero namatay. Adto siya sa langit. Pag adto niya sa langit, ing na niya San Pedro, naap ko'y daghang balikonon dito. Namatay naman ko. Gusto ko mo balik, pwede ba ko kabalik? Ingon si San Pedro nga, o gusto ka mabalik, na may uban nga tagaan na mo higayon. Balik, pwede. Pero pabalikon gikunin mo, ipada sa ako ng imong manok ng ugis. Sila na istoryahin siya. Naara drama sa radyo. Gipadaan San Pedro ang iyang manok ng ugis. Muna si Esteban Escudero, ang iyang manok ng ugis mo'y champion sa buwang diri. Si Pedro gihimos mga tao nga patron sa sabungiro. Asa man as Biblia? Wa gina dihas Biblia. Giistorya-istorya nalas mga tao. Patuo-tuo man na, di man ginamoy kamaturan. Kaya di man sabungiro si San Pedro. Dili man pud katong iyang manok, di man pud iyang manok. Manok man natong nitugaok sa diyang gilimod niya sa Ginoong Hesus. Di man to iyang manok. Apan ang mga tao, naghimo-himog istorya. Si Esteban ning lusa diri, ang iyang manok nga ugis, champion. Mastilan gining binutbot higala, pertindaghana sa binutbot. Naapoy ingon, nakitaan man ako. Nagparamdam sa kuan pa sa tinagalog pa. Kumahimot na lang ko maminaw. Kay TV, gitilibays, gibalita sa radyo. Pagkamatay ni Dulpe, ingon si siya, gibalikan gid ko. Gikuhit ko ni anang gabi ingon po mga anak ni Dulpe, bitaw. Nakitaan ako daddy dihas kilid katri, nagparamdam sa tinagalog pa. Sa ito paninduaw, gala sultihan ta mo. Kung tinuod panang istoryaha, dugay na nasulbad ang kamatayon ni Ninoy Aquino.
pagkadugaya na. Pila ra goy tugaan ni Ninoy. Ang nagpusil na ko, dili si Lagman, dili si Rolando Lagman, ang mga pulis. Apan nganong hangtod ron, wa man na masulbad, kay way patay nga mubalik pagtugan sa nangabuhi. Ug unsay nahitabo kaniya. Munay ka matuoran higala na ato aning padayonon. Ang Biblia mo'y atong pagtubagon sa atong mga pangutana. Ang pinadayag nag-ingon nga kining Ginuoha namatay ni. Gilansang man siya sa krus. Apan salamat kay wa siya magpabilin sa lubnganan na buhi siya. Unya niingon siya pagsuti, ako mao ang buhi, ako mao ang namatay, apan tan-awa ako karon buhi hangtod sa kahangturan. Muna ingon sila nga buhi ganing Ginoo, kita pod mga banhaw pod ang mga matay pa. Taato nang susihon ron. Unsa may nahitabo ni ining Ginoong Hesus nga gilansang sa krus. Nga sumala sa Biblia, human sa ikatulo ka adlaw, gilansang siyag Bernis, pagka-Domingo sa buntag, abli naman ang lubnganan ug nakit-an siya sa mga kasundaluhan ug sa mga tinunan. Unya sa pinadayag 1 bersikulo 18 nag-ingon siya, ania kanako ang mga yawis kamatayon ug sa Hadis. Kanang pulong Hadis ang pinulongana nga Grigo nga iyang kahulugan sa in English hell, nga ang binisaya impierno. So naas Biblia kanang pulong impierno kay mo man ay hubad sa Hadis. Impierno kun lubnganan or mintiryo. Mao na ang giingon sa Ginoo, kung naay mamatay nga nituon ako, di mo angayan mabalaka kay naa man sa ako ang labis kamatayon og sa lubnganan. Siya mo abli. Apan susiho nato kung ang iyang buot ipasabot nga ang nangamatay iya na bang giuban sa langit. Ato nang tan-awon ron higala. Ngano importante man kanato nga mahibaw nga si Kristo nabanhaw. Tungod kay ang tibuok Biblia nagpadayag sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Nagtudlo kinis ikaduhang pagbalik ni Hesus ug nga ang patay diha kang Kristo mabanhaw una pagkabanhaw. Ang pagbalik ni Kristo maoy signal pagkabanhaw sa nangamatay nga tumutuo. Ato man ang masubayan ron. Unsa may gitudlo sa balaang kasulatan, mahitungod sa walay kamatayon nga kalag. Ato kuno nang susiyon, walay kamatayon nga kalag kon immortal soul. Sa di tingali nato yun masabtan ang tinuod nga kahimtang sa nangamatay. Kung di pod nato masubay ug unsay sinugdanas kinabuhi, kay ang kamatayon opposite manas kinabuhi, di ba? Tugbang. So importante tingali nga ug mahibaw ta ug sa unsang paagi nga ang tawo mamatay ug unsay ang kondisyon ug mamatay siya, atong angayan pod mahibawan ug unsa poy kondisyon niya dayon niyang pagkabuhi. Ana sa basahon sa Henesis, gisulti sa Henesis 2 bersikulo 7, o giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuy pa niya sa mga buho siyang ilong sa gininhawas kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Bantayan ninyo ang importanteng mga pulong. Atong basahon pagsab. O giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao, unsa to? Unsay sumpay diha? Gikan sa abog sa yuta. Ang komposisyon sa tunlawas abog sa yuta o gihoy pa niya sa mga buho siyang ilong sa ginawas kinabuhi. Unsay gihuyop niya sa ilong? Ginhawa. Ang hangin gikan na sa Dios. Ang abog gikan sa yuta gipurma niya. May bukton, may ulo, may tiil, may tiyan, may paa, may bitiis, may ilong, may mata, gipurma sa Dios. Ang abog sa yuta. Ana na. Wa pa'y kinabuhi. Apan gihatag sa Dios ang kinabuhi, gigihoy pa niyang buho sa ilong. Ug ang tao nahimong unsa? Ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So ang pulong kalag di ay kita. Di ta ngayon mahadlok sa kalag kay gikalag ta. Kitam din ang kalag. Kita. Ang gihatagan sa Dios sa ginhawas kinabuhi.
ang abog. Now, opposite ni ana. Kaya ingon ana man ang komposisyon sa atong kinabuhi. Abog, punan sa nganong spirit man na. Kay sa English nga Bible, ang ginhawa, ginganlag spirit. Ginganlan ng espiritu. Kalag nga may kinabuhi. Ang bote pasabot, ang yuta nga giumol sa Dios plus gininhawa. Mauna ang tao, ikaw ug ako. Ang tao di ay ang parihan nimo naglakaw, naminaw, mukaon, mo sulti parihan ako. Kita ang kinabuhi nga may ang kalag nga may kinabuhi kita edi na ang kalag nga buhi, ang tao nga buhi mo di na ang kalag nga may kinabuhi, ikaw ug ako di na. Okay. Na kanang kalaga mo nay mamunit dito sa mo nay mamalit sa grocery dito sa KCC o sa SM. Mo na siya. Unsa man kining kalag? Wa ba kini kamatayon o aduna ba? Katong giingon sa Griego nga kon ang tao mamatay, ang lawas ray prisuhan nga nadugta apan ang iyang kalag mugawas may kinabuhi pod. Mo nang immortal mutan-aw nimo. Genesis 18:4, aniya karon ang tanang mga kalag ako man, ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak nga lalaki, ako man. Ang Ginoo may nagsulti nga siya tag-iya. Ezekiel 18:4, ang kalag nga makasasala siya mamatay. Uy, kita di ay pulos man ta makasala, so mga matay kita. Mo na yung mga kamatuoran sa Biblia. Niya pa, ang laing ngalan sa kalag sa Biblia, mao ang tao o kinabuhi. Tan-awa ra ninyo ning Biblia. Kung mobasa mo sa mga teksto nga inyong gikutlo, ini nga Bible, makakita mo nga ang hubad sa pulong kalag dito sa English, soul, gihubad dinhig kinabuhi sa tao nga buhi. Pareha na to. Okay, atong padayon nun Ezekiel 18:4, ang taong makasala mausab ang mamatay. Wala ang kalag nga makasala mamatay. Wala gyud sa Biblia ang pulong kalag nga walay kamatayon. Kundili ang Dios lamang ang dili mamatay. Ang Dios wa gilain kitang tanan mga matay kita. Sa Biblia ang pulong kalag sa in English soul. Mabasa nimo na sa English nga Bible 1,600 times. Apan wa gyoy bisan usa na lang ka teksto nga naghisgot sa soul. Nga ang soul kun kalag immortal kun dili mamatay. Sa iyang 1,600 kahigayon nga gisgutan siya sa Biblia, ang gisgutan gid tanang kalag, kitang tanan mga matay kita. Mateo 16, versikulo 25-26, kay bisan kinsa nga buot magpatunay siyang kinabuhi, mawagtangan hinuon siya niini, ug bisan kinsang magpawagtang siyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag siya niini. Sa English pa na, for whoever will prosper his soul will lose it, but whoever will deny himself of his life will find it. Naapo na sa kay unsa may kapuslanan mo na ni ang giingon sa Biblia. What shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Ngano mang di naman nakalag diha, kay ang kalag kinabuhi man na. Sa Bisaya ang Bible, sa English na, unsa what shall it profit a man if he lose his if he gains the whole world and lose his own soul? Or unsa may what shall a man exchange for his soul? Sa English, soul. Pero sa Bisaya, unsa na may basahan nato? Kinabuhi. Tungod kay ang nangabuhi, maoan mga kalag. So, niya ang kamatuoran nga gitudlo sa Biblia. O saragi immortal ang Diyos ra. Ang pulong mortal nagpasabot, dunay kamatayon. Ang pulong immortal nagpasabot, dili mamatay. Ang Biblia wa gina mo gamit sa pulong immortal sa description sa kalag. Or wa gina mo gamit ang Biblia anang dili mamatay nga kalag. Sa 1,600 kahigayon nga mabasahan nimo ang pulong soul sa in English, pulos gyud na mga matay. Niya pa, 1 Timoteo 1:17. Karon sa hari sa kapanahonan nga dili mamatay. Kinsa man na? Hari sa kapanahonan nga dili mamatay. Kinsa may tag-iya sa kapanahonan? Ha? Ang Dios.
dili makita ang bugtong nga Dios, alang kaniya ang kadungganan ug himaya hangtod sa kangturan, ug unya sa gitagal nga panahon kini ipadayag ras dalaygon og bugtong mga gahom ang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, ang walay kamatayon nga Hesus, nga maulamang ang bugto nga dili mamatay ug magpuyo sa kahayag nga dili maduol. Higala, unsay gigamit nga description ni ining tao nga maura gyud dili mamatay? Unsay gigamit nga pulong? Bugtong. Unsa man ang bugtong? Siya ragyong usa. Wala gilain. Ang dili mamatay siya ragyong usa. Tingali mo ingon mo namatay man lagi sa Ginoong Hesus. Namatay siya kay tao man to nga Hesus ang namatay. Hinumdumi nga Dios nga nagpakatao. Apa na banhaw siya pag-usab. Kay naaman kaniya ang pinulungan ni Ginoong Hesus, nag-ingon man siya, ako mao ang kinabuhi, ako mao ang pagkabanhaw. Mao siya. Ang butan ang pasabutan ang bugtong, kini akong pitakaron nga gikwaan ako sa Uskalibo nga akong ipremyo sa Makadag Bible ugma nga naay teksto nga nagpakita nga naay purgatorio. As of now, kining pitakaha mo ingon ko nga ako ra gyoy nagunit ini. Sa topawa ni diha ninyo. Nga naman? Nga nung man diha sa inyo? Kay ako ramay nagunit. Agunit sulod, tuwa mo anak. Gamay ra kay sulod. Panggasolina. Pero ako ang nagunit. Ako ray bugtong tag-iya ining pitakaha. Nga naman, dili ni tag-iya ni Alan, di ni tag-iya ni Boy, di ni tag-iya ni Luloy, dili. Ako may tag-iya. Ako ra. Usara. Muna si Ginoong Hesus, bugtong siya nga dili mamatay, nagpuyo sa kaya nga dili mamatay. Ang Diyos lamang mao'y walay kamatayon. Siya ra yun, wala lain. Ang pagan Greek philosophy mo'y nagtudlo nga dunay kalag nga dili mamatay. Kato akong gisgutan sa inyo kanina, ang Greek dualism, ang Gnosticism. Apan ang Biblia tinaw kayang nagsulti ka nato nga ang tao mamatay. Apan, ang ginganlan sa Biblia, na may duha ka klase gitudlo ang Biblia. Ang unang kamatayon, maunang kamatayon nga way pili. Way pili gani, matarong siya dautan, mamatay siya. Anak mo na giingon ni Hari Solomon sa Ecclesiastes 9, versikulo 2. Unsa may sulti ni Solomon sa Ecclesiastes 9, versikulo 2. Akong basahon sa inyo, ha? Ang Ecclesiastes 9, versikulo 2, ni ay sulti ni Hari Solomon. Pagkanindot ining pulunga. Makita ninyo ni sa inyong Bible, pahina 690. 689. Ini nga Bible, ha? 689, versikulo 2. Ingon diri, og dili kini makahimog kalainan, managsama ang dangatan sa matarong ug sa dautan. Bati mo? Managsama ang dangatan sa matarong ug sa dautan. Sa maayo ug sa dili maayo, sa nagsimba ug sa wala magsimba, sa naghalad ug sa wala maghalad. Managsama ang maayong tao ug ang makasala, ingon man ang manumpa ug ang dili manumpa. Ang buti pasabot ini ni Hari Solomon, kanang balatian, kanang disgrasya, kanang kamatayon, kanang masakit, tanan tao na dirisyuta. Nag-alagad ka or wala, muagi ka na. Sa ato pa, mamatay pod ang matarong. Mamatay pod ang dautan. Naunsa naman lang ang saad ni Ginoong Hesus. So 1:36. Gigugma gyud sa Dios ang tibuok kalibutan nga sa pagkagigihatag niyang bugtong anak aron bisan kinsa nga mutuo ug musalig kaniya dili mamatay kun dili may kinabuhing dayon. Nganong mamatay man lagi? Duha ka klase ang kamatayon gitudlos Biblia. Ang unang kamatayon, ang bayad sa sala ni Adan ug ni Iba. Sangan nga liwat kitang tanan kang Adan ug kang Iba. Mamatay ta, munay giingon sa Roma, mupunay giingon sa Korinto. Ang sala ni Adan ug ni Iba nagdag kamatayon sa tanang mga tao. Ang resulta sa sala ni Adan ug ni Iba, tanan tao mga matay. Apan ang ikaduhang kamatayon, ang bayad sa atong kaugalingong sala nga wa mapasaylo kay wa nato dawata
ang nagpakamatay para nato. Ang ikaduhang kamatayon na. Apan ang kalainan ni ining duha mauni. Ang unang kamatayon, ang tanatay sa unang kamatayon, mga banhaw sila. Apan ang namatay diha kang Kristo, muy muuna pagkabanhaw. Ang namatay pod nga walay Kristo, maulahi pagkabanhaw para ihatag sa ila ang ikaduhang kamatayon nga maong walay katapusang kamatayon. Ato ni padayonon pagtuon. Ang espiritismo mo'y nagtudlo nga ang kalag walay kamatayon. Ang espiritismo, katuang kong gisgutan sa inyo, magkonsulta sa mga patay. Kay aron makigsulti ka kanila. Si Lucifer mo'y nagamit ni ini nga bakak nga una-una aron sa paglimbong nato. Unang bakak na suwat sa Biblia, ang pulong sa pagkatinuo, dili mo mamatay kung mukaon mo. 1 Corinto 15, 51-52. Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Wow! Maayong balita ni. Na aday uban nato nga mubalik na lang Ginoo, di kagig kamatayon. Abi ninyo, pagkabasa na ko anang tekstuhan na kaingon ko, Ginoo, kanindot po anang, di na lang mi mo agig kamatayon. Oy, mubalik lang gika nga, naabtan minimo nga buhi. Nindot bitaw. Pero sa pinulungan ni San Pablo sa Filipos 1:21, kung ang akong kinabuhi iyan ni Kristo, ang kamatayon ganansya. For to me to live is Christ, to die is gain. Unsa may buti pasabot? Wa gyoy kalainan nga nagkinabuhi ka, nga nag-alagad sa Dios, o kanang namatay ka nga nituo ka sa Dios. Way kalainan nga naman kung nag-alagad ka sa Dios, unya naabtan ka sa Ginoo nga buhi, magkuyog mo sa langit. Apan kung namatay po ka nga nag-alagad ka sa Dios, inigbalik po sa Ginoo, banhawon po ka aron magkuyog mo sa langit. So unsa may kalainan ni ana? Ang kalainan ra nga ikaw or ang uban natong mahinigugma nakatuog. Si Biblia ginganlan ng katuluga ang unang kamatayon or katulog nga kamatayon. Nganong katulog man? Kaya ang nangamatay sa unang kamatayon, mamangon sila. Apan ang mga matay sa ikaduhang kamatayon, wa na nay pagbangon, kay mo man ay ginganlag eternal death. Apan ang first death, mao ang sleep death, katulog nga kamatayon. Ingon sa Korinto, sa kalit, sa usa ka pagpamilok, inigtingog sa tanang trumpita, kay ang trumpita pagapatunggon. Kano sa gani mo tingog ang mga trumpita sa mga manulunda? Kano sa na mahitabo? Inigbalik ni Kristo. Ang mga manulunda, mubudyong sa ilang mga trumpita. Pagbudyong nila sa ilang mga trumpita, ang mga lubnganan, nga gilubngan sa mga matarong nangamatay, mo banhaw ang nangamatay, og ang mga patay banhawon nga may mga lawas nga di na banunot, og kita mga usab. Sa dihang giumol sa Dios si Adan, iyang gihuypan sa ginhawa ang iyang ilong, dili ingon nga walay kamatayon nga kalag. Mamatay siya, kay siya man po'y uri amahan sa mga makasasala, apan inigbalik sa Ginoo, mabanhaw siya. Ang kamatayon mao ang binaliktad sa paglalang. Binaliktad gani kung ang kinabuhi mao ang lawas, abog gihuypan sa Dios sa ginhawas kinabuhi, ang kamatayon sad maong abog gitangtangan sa ginhawas kinabuhi. Mo nang binaliktad. Ecclesiastes 12 versikulo 7. Ang abog na sa Bible ni akong gisgutan ninyo. Mobalik nga ni siyuta ingon sa kaniadto, og ang espiritu mobalik nga to sa Dios nga mo'y naghatag na ini. Now, dinhi magsugod ang debate sa mga Kristiyano. Tanawa na lagi, pastor, mobalik lagi ng espiritu nga to sa Ginoo, so magkuyog lagi hapon ang Ginoo dito ang espiritus na matay. Unsa man ang espiritus na matay? May buot pud na, pareha nato. May pagbati pud na, pareha nato. Atong susiyon ng Biblia. Kanang pulong espiritu de higala, sa in-English na ruwak. Kanang pulong ruwak, daghana siya kahulugan. Ang usa ka kahulugan ni ana, ang ginhawas kinabuhi. Ang atong nagawas sulod, ruwak po na siya. Ang lain pong kahulugan sa pulong espiritu, kanang imong pagbati, espiritu po na, spirit po na sa, the feeling you have is a spirit.
Gani, kaamgo mo, kamong tigsuroy, kamong tiglupad bitaw mga aeroplano. Kanya makadunggo mo mga airport. Kung nakalupad mo international airport, na ay mga duty-free nga tindahan diha sud sa airport. Makapalit kag mga produkto diha nga dili nakabuhisan. Munang nagpakaaron na ingnon nga barato kay way buhis. Pero di God barato to, kag barato. Strategy ba sa negosyo? Apan, makaamgo mo nga, ang dapit sa mga ilimnong makahubog, gingalan nila the corner of the spirits. Kaya ang ilimnong makahubog, spirit mo po yung na. Spirit. So akong giingon ninyo, daghag kahulugan ang pulo nga spirit. Pagbati, kasuko, kaguol, kalipay, spirit po na siya. Unya, kana pong spirit, ang huna-huna po na, spirit po ang kahulugan na. Apan, ang lain pong kahulugan sa spirit, ang ginhawa sa ilong. So, ang spirit o ang kalag, lain-lain na sila. Dili na kay maura, espiritu o kalag. Dili, lahi-lahi. Ang spirit o ang kalag kita man, ang spirit, ang ato manang gininhawa. Sa Bible na, ha? Akong basahon pag-usap. O giumol sa Dios ang abog sa yuta, o gihoy pa niya ang ilong niini sa ginhawas kinabuhi. Unsay nahitabo sa tao? Nahimong kalag nga may kinabuhi. Kuwaon sa Dios ang ginhawa, ang espiritu, mubalik ngadto niya, ang tao asa balik? Balik sa abog. Ang espiritu or ginhawas kinabuhi, gikuha ang gahom sa kinabuhi, ni balik kini sa Dios, asa pod paingon, ang Biblia nagtudlo nga ang ginhawa og espiritu o sara. Nabatay proof, ana pastor? Naoy. Tanawa ra ninyo na yung Job 27 versikulo 3. Kay bug-os pa man ang akong kinabuhi dinhi kanako, og ang espiritu sa Dios anias akong mga ilong. So man ang espiritu ha, ang imo man ang gininawa, ang wag ang imong sipon na, dili na sipon. Ang ginhawa na, ang espiritu sa Dios anaas akong ilong, ang managkatong salampati nga ni kunsad ni Ginoong Hesus. Sa panahon nga gibautismohan siya, nakakita ka bag salampatis imong ilong wa. Ang makita nimo diha, duha ra gyud nakaklase, og sipunon ka, ang imong sipuna dili man na espiritu. Apan ang ginhawa nga imong giginhawa, espiritu sa Dios ang ngalan anas Biblia. Breath of life is a spirit of God. That's what the Bible tells us. I hope nasabtana ninyo. Santiago 2:26, kay maingon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu. Patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu. Ang nakabuhi sa tao, abog plus espiritu sa Dios ginhawa. Kalag nga may kinabuhi. Abog gitangtangan sa espiritu sa Dios. Balik sa abog. Patay. Ang patay, lawas nga nahimulag sa espiritu, nagbuwag. Iyon ini na ang ilustrasyon ni Gala. Kanang nas inyong makita sa ulag, way bulb na sa suga, parehaan ang nas ibabaw sa inyong ulo, bulb. Kanang bulb, wa gina siya'y hayag kung ang bulb ra. Apan isumpay ni mo nas kurinti nga konektado sa switch, nga konektado sa source of power gikas na pukur. Pag put-on mo anang switch, unsay mahitabo sa suga? Musiga. Ngano man, dunay gahom nga gikan sa power source. Apan i-put off ang switch, gitangtang nimo ang connection niya sa power. Unsa may mahibilin sa suga? Bumbilya ra. Why hayag? Mao po nang kinabuhi nato. Ang ato kinabuhi didto gikan sa naghatag sa ato. Apan kuwaon na sa naghatag ang hinungdan sa atong kinabuhi, ang power, ang spirit, ang ginhawa, patay. Muna siyang mahitabo ana. Pag nga awa na ang power. Ang gahom sa paghatag kinabuhi gikan sa Dios. Sa ingon nga paagi, ang espiritu mubalik ngadto kaniya. Ang espiritu di ay ang breath of life. Aduna ba'y pagkahibalo kung patay na ang tao? Tinuod ba ng ilang giingon? Nga gisakitan si mama kay nagtanaw nato? Tanaw natong Biblia. Salmo 146, versikulo 4.
Mugula ang iyang gininhawa sa yuta siya mobalik. Iniglugwa sa ginhawa, balik sa Ginoo. Mubalik pod ang unod sa yuta. Ni anang maong adlaw mahanaw ang iyang huna-huna. Sa ato pa, pagkamatay, nagyoy huna-huna. Unsa pa'y teksto? Ecclesiastes 9:5-6, kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalintan. Inday, kung ang imong uyab namatay, bisag unsaon nimong dag buwak sa iyang sementeryo, di na gina siya kakita nimo, di na gina siya kabalos nga naman, natug na siya. Wa na'y kalibutan. Nami maestra sa grade 2 ko, tiguang daga. Ingon pa nila ina si ma'am, minasbati nga pinulungan, amo dito. Ina si ma'am, wara gayud ina magminyo, kay may trato ina sa wara pa ang gubat. Nagsinaaday sida san iya trato, napatay man. Wara gayud ina siya magkuang kay diri man siya mangita sin iban. Minasbati na ang pinulungan. Wa gid siya mangita, higala sultihan ta mo. Ang namatay gina. Namatay, gina. Pahimod sinala na inyong gugma sa buhi pa mo. Kaya kung mamatay na di na ginagagakos ni mo. Maingon man ang ilang gugma, pastila na ba na sumpay? Unsa to? Uy, naunsa bang nawaman? Isa ha? Kay nagsapot-sapot na po nga itong computer basta na ay tuslukan nga di mao. Disod man ay makatuslok og dili mao. Delikado gyud. Munang magmatkon kita sa tuslukon nga mamao gyud. Di mamao, delikado man. Okay. Ato ning tan-awon ron ang wa mamao. Diri ha. Okay. Diri ta dapit sa human sa bulb, di ba? Naa ta atong Ecclesiastes 9. Ang Ecclesiastes 9 nagsulti nato nga ang nangamatay wagi kalibutan ug unsay gihimos mga buhi. Wa gyud ang kamatayon niya usa ka katulog. Ang Biblia nagtudlo nga ang kamatayon murag katulog ra hangtod sa ikaduhang pagbalik ni Hesus. Gihisgutan kini 50 kahigayon sa mga magsulat sa Biblia. Ang unang kamatayon, kato akong giingnan sa inyo nga, bisag matarong ka, mamatay po ka. Bisag dautan ka, mamatay po ka. Ang unang kamatayon na, kanang kamatayon na, gingala na sa Biblia, katulog. Now, sa to pa, ug matug ta karong gabi kada gabi man taga-katug. Ang tinuod gyud nga pagkasulti, nagpractice tag kamatay. Basig di na lang mo mga to, karon nimo magpractice og kamatay. Di legala. Ang punto nga gipasabot ini mao ni, kung ang natulog nga tao way kalibutan sa gibuhat sa nagmata, mao po nang patay. Way kalibutan sa gibuhat sa buhi. Way labot sa kalihukan sa mga buhi. Dito bitaw sa Mountain View, among eskwelahan kaniadto. May kauban mis dormitoryo nga perting kusuga pon mohagok tawhana uy. Unya kay gwardiya man siya, pagkagabi ana, gwardiya siya duty. Pagkaadlaw matuog. So, mahibaw ming natuog ang among kaubas dormitoryo kay ang tibok dormitoryo mura magbarko nga nag-andar. Peting kusog na nakahuna-huna man ang iyang mga roommate kay madisturbo man pud sila. Butangan bitaw nilag microphone, gi-connection sa trumpa, gipatubangan sa guest dormitory, perting hibulunga sa mga kababayanan, unsa man ang voice dorm nga mura man nagbarko. Ana, ingon sila unsa man na, ang uyab in town ilang giingnan,
ang hagok man na sa imong giuyab, gibinuangan siyang rumit, gibutang sa trumpa. Ang nakapurki, gikudakan pag yun siya, nga gibutang nga gapas ang iyang ilong, gibutangan po gapas iyang baba. Unya gitirukan o kandila ang iyang ulo, gikudakan. Tanang klasis binuang gihimo sa mga rumit nga nagmata, way kalibutan ang rumit nga natuog. Mauna ang atong kamatayon. Bisag unsay buhaton sa mga buhi, way kalibutan ang namatay. Nga naman, ang natulog, ang namatay, natug. Ang kalainan nagis katulog sa kamatayon, o ang katulog nato karong gabi nga nagpractice po tag kamatayon, ang kataas ras panahon. Kay kita matug rong gabi mubangon man ta pagkabuntag. Sila natug sa lubnganan, mubangon. Inig schedule sa pagbalik sa Ginoo para sa mga matarong apan ang mga dautan pagkahuman pas o sa 1,000 katuig human sa unang pagkabanhaw. Palando nga ra matod pa ni David, tubaga ako, o Hiyuba nga Diyos ko. Hayagan mo akong mata kay tingali niya mahikatulog ako sa paghikatulog nga sa kamatayon. Samas akong giingon sa inyo, mga 50 kahigayon sa Biblia, ang katulog, ang kamatayon, ginganlag katulog. 1 Hari 2:1, karon ang mga adlaw ni David, nagkaduol na nga siya mamatay. Og si David natulog uban siyang mga amahan o gilubong sa syudad ni David. Ilubong bago nimo nang natug nga buhi. Wa. Ilubong nimo ang natug nga namatay. Muna siyang gihisgutan sa Biblia. Si Ginoong Hesus bitaw na hinomdom mo ato. Sa nasakit pa ang iyang higalang si Lazaro, ang mga igsoon ini si Marta ug si Maria nakaingon nga amigo mangito kaayong Ginoo ug si Manoy. Unyang Ginoo daghan naman kay na siya giayo. Katubitang dalagita nga anak ni Jairo gibuhi man to niya. Nya katubitang buktot nga babae, iyam tong gipasiguli. Katong buta nga si Bartimeo, iyam giuli ang mata. Nya katong babae nagtalinugo og 30 katuig, iyam tong giayo. Daghan man kay giayo na wa gipang-ayo ganis Ginoo ang di niya kaila. Unsa nakasmanoy nga barkadam na sila kayo. So, wa pa may cellphone atong panahon na, wa gani RCPI, nagpatugon gyud gipasuguan ni Marta ni Maria ang Ginoo hain sa dapit. Dito naghangak ang ilang messenger, Ginoo, gipasugo mi sa magsuong si Marta ug si Maria, kay ang imong barkada, ang ilang maguwang nga si Lazaro nasakit, paatuong kuno ka. Wa man mo adtong Ginoo, nana sa Juan. Mabasa nimo na sa Juan kapitulo 11. Wa mo atong Ginoo. Wa maayos Lazaro sa iyang sakit. Namatay. Ingon man Ginoo, tanawa ra ni iyang sultihan. Ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan mo adto ko aron pagpukaw niya gikas pagkatulog. Ingon sa mga tinuan ng Ginoo, nalangay man ta, patay na si Lazaro. Naay balita, patay na. Naman ingon niya. Ginoo kung siya nahikatulog nan mamaayo siya. Ang gisgutan ni Jesus maong kamatayon Lazaro, apan sila nagdahom nga ang iyang gipasabot mawang pagpahulay kinaiya nga pagkatulog kanang pagpahulay bang natuog lang. Taod-taod pag ingon in taon sa mga tinunan, patay na Ginoo. Ingon na lang siya, busa si Jesus misulti kanila sa ulay lipod-lipod, si Lazaro namatay. Unsa man na? Primero nagyaga-yaga sang Ginoo, nya karon nagsinerious na siya. No. Ang gisulti sa Dios dili yaga-yaga, pulos tinuod. Ang gidescribe niya nga unang description natuog ang iyang gimin kamatayon. Apan ang iyang gimin sa ikaduha namatay kay wa man kasabot ang matinunan ang iyang but pasabot natuog sa kamatayon. Munang muadto ko kay pukaon. Pag-abot dito kay patay naman. Si Jesus mingon kaniya ang imong igsuon mabanhaw tan-awara. Sa naabot na siya dito, gitagbo siya ni Maria, ni Marta usa, si Miro. Primero si Marta, basahan inyong Juan kapitulo 11. Pag adto gyud ni Ginoong Hesus, kinis Marta nakahigayog pamoyboy. Abi ninyo ngano, nakaagi man gud ni Marta og murag na insultuhan siya. Kay kadto pang buhi pasmanoy nila,
Mag-istorya man tog si Ginoong Hesus, umuhigda si Ginoong Hesus sa ilang balay sa Betania. Maghikay po ning mga babae, kinagoy ilang bisita ang ilang maguwang. Naghikay si Marta. Siya naghagpat sa kamunggay. Siya naghiwa sa ubi. Siya po'y naghimbi sa tilapia. Naglagot siya kaayo kayo. Ang iyang igsuon, duhara sila ka babae, duhara po sila ka laki ron. Duhara sila ka babae. Naunsa ba nga, tuwa man lang ni Maria, nagsigig paminaw sa Ginoo, tora maglingkod raman po dito sa sopa. Nagyaka rabag yun nga, minaw sa istorya. Lagot si Marta. Ingon siya nga, Ginoo, maghikay mi. Suguar ng ako manghod nga. Naihikayon dito. Ingon Ginoo, Marta, gipili sa imong igsuon ang angayan himuon. Pasag din siya. Nauwaw yung taon si Marta. Siya, laaya po na kumanuin na insultuhan ini. Akaron, kabaos. Ingon siya, karon ka lang. Pag abot yun ni Ginoong Hesus, versikulo 21, si Marta miingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang ako igsuon. Boy. Grabe ka. Grabe ka. Mga tao di ni mo kaila, nagdaplis dalan lang naagihan ni mo, giayon ni mo sakit. Ikaw, gipatugnan ka na mo na sakit palasmanoy, wagi ka mo ari. Karon ni ari ka, patay na. Ingon ang Ginoo, Marta, ang imong igsuon mabanhaw. Pero abi ninyo kung sa'y sumpay ana nga konversasyon ni Gala. Si Jesus mipahayag kang Marta nga bisan ang kamatayon dili makasakmit sa kersiguruhan sa kinabuhing dayon. Unsa man di ay ang pagtuon ni Marta may tungod sa kamatayon. Nitubag biyas Marta pag ingon niya nga ang imong igsoon mabanhaw na siya. Nitubag biyas Marta naa mabasa sa Juan 11:24-25. Si Marta mitubag kaniya, ako nahibalo Ginoo nga siya mabanhaw sa pagpamanhaw unya sa kalohi ang mga adlaw. Kay mo man ay doktrina nga gituuhan sa mga Hudiyo, tanan sila nagtuuman nga mga banhaw gyud ang nangamatay. Naman na sa basahan ko ninyong Juan kapitulo 5. Pahina 127. Bag-ong tugon, kapitulo 5 versikulo 28-29. 127 sa Bag-ong tugon. No sige ingon. Og iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom, versikulo 27, kay siya mao man ang anak sa tao, versikulo 28, ayaw kamo kahibulong, kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog siyang tingog, og manggula sila sa ilang lubong, kadtong maayog binuhatan, mabanhaw og mabuhi sa dayon, og kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Debut. Nahibaw si Marta ana, munang ingon siya Ginoo, nahibaw man ko, mabanaw bitaw nas manoy, panahon sa katapusan. Apan ingon ang Ginoo kaniya. Ingon ang Ginoo kaniya, Marta, wa pagidi ay kakailan ako. Ako, Marta, ako mao ang pagkabanhaw, ako mao ang kinabuhi. Ang mosalig nako, bisag siya mamatay, mabuhi siya. Bugat kay nga pinulungan igsoon. Bugat. Apan ang buot nga ipasabot, kung ang tao mamatay, apan may pagsalig niya, mabanhaw na niya. Munang miadto siya sa baba sa lubnganan. O giyang giingnan si Lazaro, Lazaro, bangon! Higala. Ang ubang mga tao naghuna-huna nga ang ilang mga hinigugma tuanas langit. Ang resurrection or pagkabanhaw ni Lazaro, kamatuoran nga iya gyud ang banhawon ang nangamatay nga mga hinigugma nato. Gibanhaw niya sa Lazaro, sampulan to. Apan ang Biblia daghang kay teksto nga nagsulti. So pagbangon gyud, pag-ingon gyud Ginoo, Lazaro, bangon. Lugwa si Lazaro sa lubnganan. Hinumdumi. Si Lazaro wa mulusad gikas langit, ni bangon siya gikas iyang lubnganan.
Kung matarong pa na siya sumala sa sultis uban nga inig kamatay mag-aliluya na sa langit, unsaon maya pagbangon nga tuan man day sa langit. Apan kay diha pa man siya sa lubnganan, nimbangon siya. Kanindot huna-hunaon nga ang ato dayang mga hinigugmang nangamatay, mubangon ra sila sa kadlawon sa pagkabanhaw. Job 14:21, ang iyang mga anak mahimong dungganon og siya dili mahibalo ni ana, og sila ginahimong ubus apan siya dili makatimaan ni ana kanila. Kay namatay naman siya apan ang iyang mga anak. Higala kon kanagong mutuo gutanga ang tao nga namatay tuana siya unya makigkuyog pud siya, mutanaw pud siya nato nga buhi ta. Para nako impractical gina siya in all sense of the word. Gawas nga impractical, sakit sad na. Arang-arang kung ikaw nga namatay, kung ang namatay, makakita sa iyahang hinigugmang buhi nga nagbinutan, mahinangop siya magtanaw. Parang litan uroy kung ang inahan namatay, unya ang iyang anak nakita niyang nagduwa, nabanggaan. Kanang namatay, makakita siya sa iyang anak na nabanggaan, ang iyang kalag na makakita, sakitan oy. Parang litan kung kanauroy inahanan namatay, unyang iyang anak nahimong sundalo, unya pag adto dito sa kalaban, nabihag sa kaaway, unya gilukat ang mata. Singgit ang iyang anak, magtanaw siya kay ang iyang kalag lagi makakita man nga bisag di na siya makitaan. Sakit. Muna akong giingon ninyo, impractical ka ng doktrina ha, kay gawas nga dili na tinuod kay wala man as Biblia, digi po na maayo og munay mahitabo nga ang atong patay nga hinigugma nagtanaw pa nato, uy, kamaot ra na mag-ilaib na tasakit ang atong hinigugma nga wa di ay mamatay ang iyang kalag nagtanaw tao ng akong anak. Wa na bay nay kwarta sila kay naprinda na ra ba ng 2 ka hektarya basakan. Saon na sakitan po sila oy. Higala kung ang anahan nagtanaw siyang anak nga nag-injection og shabu og heroin, kanahan ka ng inahana. Nag-iingon sa Biblia. Ang kamatayon o sa kakatulog, ang kamatayon o sa kahingpit nga pahulay katulog hangtod sa pagkabanhaw, diyang si Jesus mupukaw kanimo sa pag-ingon karon, mahanaw ang tanan mong kagulanan. Salmo 115:17, bantay mo ini. Ang mga minatay dili magdaig kang hiyuban, ni may mausa ni adtong nanganaog ngadto sa hilom. Nanganaog gani katong gipanlubong. So higala dili tinuod nga ang mga taong balaan magamit nato ilang ngalan kung moampo tas Ginoo. Di na tinuod. Bisag unsa pa na siya kabalaan, masan David ba na siya, masan Pedro ba na siya, masan Vicente ba na siya, masanta Maria ba na siya, ang Biblia nagsulti nga ang nangamatay dili makadaig kang hiyuba. Ang Biblia nagtuga nato nga di kita kagamit ni anang mga tawhana aron ato ay ampong Ginoo. Usaray giingon sa Biblia sa Juan 14:6, ang pulong ni Jesus nga nag-ingon, ako mao ang kinabuhi, kamatuuran, ug ako mao ang dalan. Bisag kinsa nga moadto sa amahan, pinaagi kanako, makaadto siya. Ang bugtong ra ginatong gamiton og moampo ta sa ngalan ni Jesus. Amen. Di kita moingon sa ngalan ni Pedro. Amen. Sa ngalan ni Vicente. Amen. No. Because the Bible is clear, ang nangamatay dili magadaig kang hiyuba, ni may mausa ni adtong tuas lubnganan. Higala pagkadaghan namang Dios gipatuo sa ato sa wa pa ta kasabot sa Biblia. Ang huna-huna po nato kaniadto tinuod karon di ay grabing distansyahas ka matuoran oy. Naghimo ra man putagod sa gitudlo sa atong ginikanan nga pareha pod nato wa pod kahibaw ko sa gisultis Biblia. Sayo nang ta 500 anyos ta ilawom sa mga katsila. Apan wagi Biblia diri oy. Sa 500 anyos nga Christian country in the Orient ang Pilipinas, no Bible. Ang makabasa sa Bible ang mga pangulo sa simbahan nga nagsutana og ang maong Bible Latin. Dili sa atong pinulungan. Abi ninyo kanos naabot ang Bible sa Pilipinas?
1898 sa gubat sa Amerikano batok sa katsila sa dihang ang mga Amerikanong protestante midaag Bible nga ri. Diha pataka-diskubre. Sa buhi pa si Rizal, kay dato man siya, may aksi siya, nakabasa siya Bible, muna nga nakahibaw siya anang pulong no limit ang hiri. Ang Latin nga pinulungan sa pulong, ayaw sa kog hikapa, kay wa pa ko kaadtos akong amahan. Pinulungan na ni Ginoong Hesus kang Maria. Nahinumbo mo anak higala. Ginoong Hesus, gitudlo sa Bible, kay kamo nga matay na matod pa niya Kolosas 3:3 ug 4. Og diha sa Dios ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo. Inig padayag noon niya ni Kristo nga mao ang atong kinabuhi nan kamo usab ipadayag man uban kaniya sa himaya. Higala bisag mamatay ang atong hinigugma, inigbalik sa Ginoo ang iyang pagkatuog nga naa siyang Katri dias lubnganan mo bangon na siya ang mga kabataan nga ang kansang ginikanan naghilak sa ilang kamatayon sa puwangon sa manulunda inig ka bangon sa mga bata gikas lubnganan ug itunol paingon sa kamot sa maginikanan ang atong Ginoo moy mo welcome kanato kadtong Dios og makagagahom nga manluluwas nga namatay. Mo bangon to siya ngano man siya mo ni conquers kamatayon. Tanaw na to ang iyang kahimtang ha. Namatay siya Birnis hapon. Diha siya slubnganan tibuok adlong ipapahulay. Sumala sa Lucas 24. Pagkabuntag sa iyo sa Domingo, nibangon siya sa pagkabanhaw. Taon ang babae nga didto pod sa dayong salop sa adlaw sa Birnis. Nya giingna na lang ni Jose Arimatea, mamauli na ta. Kay umaabot na adlong ipapahulay. Buntag sa iyo ni dagag balik katos Maria, katong Maria bitaw nga nagdihog sa iyang tiil sa pahumot didto sa balay ni Simon. Ningadto to. Pagtanaw ni Maria, wa nga may sud anong lubnganan, naghilak siya. Nakakita man siya naitaos dool, niingon in taon si Maria ni inimpulunga. Si Jesus miingon kaniya babay, nganong naghilak man ka, kinsa may imong gipangita. Niya si Maria, kaya naguna-una man nga kadto tingaling nagbantay sa lubnganan, sa pagdahom niya nga kadto maong magbalantays naman, si Maria miingon, Senyor, kung ikaw man ang nagkuha kaniya tug ani kog diin mo siya ibutang. Habi niya katong nagbantay sa lubnganan, kung imong gikuha, asa man nimo siya ibutang, kay dihugan man nun tato niya pahumot na pod. Tug-ani ko kundiin mo siya ibutang ug ako siyang kuhaon. Pag-ingong gyud ni Ginoong Hesus, Maria, nilingi siya kay nanlimbaot mang iyang balhimo ni tindog mang iyang tingkoy. Pamilyar man in tinguga. Maria, pamilyar man in tinguga. Ug milingi siya miingon kaniya sa pinulungan nga Hebrewanon, Rabuni, sa ato pa, agalon, maestro, sir. Ikaw man di ay na. Gakso na unta niya. Sinang kas iyang kahinangop? Apan si Jesus miingon kaniya, no limitang hiri. Sa Latin, ayaw sa ako guniti, kay wa pa ko makasaka ngadto sa amahan. Pastilan, kung mutuota nga ang namatay diretso sa langit, number 1 untang 10 lanas, Ginoong Hesus. Pagkamatay niya ng Birnis, diretso unta siya langit, pero wa man. Waman siya mo adtos langit anang Birnis. Ang uban ba yan ato nagtuo nga kini adto asa ang ako tanawan pagsulti niya nga ay sa ko gikapa kay wa pa ko kaadtos akong amahan. Apan adto asa akong mga kaigsuunan. Kinsa mga kaigsuunan ang iyang mga disipulo. So ginli silang musaka kung ato sa akong amahan ug inyong amahan sa akong Dios ug inyong Dios musakaay pa ko wa pa ko moadto. Gani ang Biblia higala. Sa Buhat 1:3, pahina 153 diri sa inyong sa inyong Bible. Sa Buhat 1:3, giingnan kita ni San Lucas ang nagsuwat sa bason.
Sulod sa 40 ka adlaw human siya mamatay, mipakita siya kanila sa makadaghan sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Sa ato pa, pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, mipuyo pa siya 40 ka adlaw, sige pa siya panudlo sa iyang mga disipulo, hangtod nga mikayab siya sa langit human sa 40 ka adlaw. Naas Biblia na. Wa di ay siya mo diritsog langit, taday na ang kamatay. Apan ang ubang mga tao moingon, unsaon man lang na nimo pastor. Today ang iyang kauban nga tulisan. Diris iyang tuo dapit. Niingon man tong isang ni Aswala, Ginoo, kung Ginoo manggi ka, luwas sa imong kaugalingon, hasta pod mi. Ingon ang iyang kauban diris pikas, bay, ayaw giyaga-iyagain na. Kay kana siya, kita, gilansang ta diri, pero angayan na tayo lansang kay makasasala man kita, pero kana siya wa man in tao na isala, gilansang mananaangin man na nato. Yan inlingi dahil na ang tulisana kang Ginoong Hesus. Ginoo, ay gud in taon ko kalimti Ginoo ha. Yan itubag ang Ginoo. Ingon ang Ginoo, sultihan ta kakaron. Uban ka na ko sa paraiso. Muna igingon sa mga tao, pagkamatay nila, tuwa na sila sa paraiso, kay gisaaran man sila sa Ginoo. Ang pangutana, dito na bagi sila sa paraiso pagkamatay nila. Niya, ako mo suginlan. Kining Biblia sa gisuwat ni, particularly ang bagong tugon sa pinulungang Grigo, wala ni kama, way period, walay punctuation mark. Wala. Ang suwat sa Grigo, wa nay kama-kama way period. Kanang maghubad, sa gihubad na nila, sila na'y mamutang sa period o kama. May kalainan na dayon ang kahulugan kung mabalhin ang kama o period. Pananglitan, kini ha, sample. Di ay maestro, nga ang iyang mga estudyante na babaeng mga lalaki. Giing na niya ang mga babaeng mga lalaki, hala, class, tagaan tamog sentence dire, butangin ninyo sa punctuation mark ha. Sa ato pa, ipamutang ninyo asang period, asang kama, asang quotation mark. Ha? Muna inyong buhaton. Ang gibutangan sa mga babae, gibutangan nila kama ang without hair. A woman, kama, without hair, kama, man is nothing. Kung sa Binisaya pa na, ang babae, kung wala pa siya, sa ato pagwa pang babae, wagi pulos ang laki. Ha? Diba? Mamana siya meaning anak. A woman, kama, without hair, man is nothing. Munang sa kababayan-an. Nga buot nila ipasabot, o wagi mo mahimong mga laki yun. Tinood na lan. Atong tanaon. Ang mga laki po, mo po na ilang gihimo. A woman, kama, without hair man, diri na nila gibutang ang kama sa human sa man. Is nothing. Sabi ni Saya pa na, ang babae, kung wala ang iyan laki, wagi pulos ang mga babae. Nakakita mo sa kadako sa kalainan sa kama? Dako. Ang ubang mga tao, you see, a punctuation mark makes a difference. Muna'y nahitabo, ninin teksto kalabot sa gisulti ni Ginoong Hesus sa tao nga dito sa cross. Miingon si Jesus kaniya. Ang translator na nagbutaan ng kama. Sultihan ko ikaw, kama, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Sa ato pa, ang una-unas mga tao kay karong adlaw man kuno na amang kamas ikaw, karong adlaw adto man ka sa ako uban sa paraiso. Pagkamatay nila anang hapon, nagkuyog na sila sa paraiso. Muna ibot pasabot nila. Kay inig kamatay ako yun man. Ang ato na nang gitubagdaan kaganina. Kay si Ginoong Hesus day, pagkamatay ni wa, pamanday watos paraiso, di pamanggani, pahikap kang Maria, kay wa pa siya kantos amahan, ni Puyo, pamanggani 40 kaadlaw. About ang tinunaan, nakauba na kani dito sa amahan, ni ahigala ang kalainan. Ha? Tanawan ninyong kama. Sultihan ko ikaw, kama. Karong adlaw, adto ka sa paraiso uban kanako. Kung imong subayon gyud ang tinuod nga kahulugan sa giingon ni Ginoo, ingon ini ang mahitabo. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw, kama, adto ka sa paraiso uban kanako. Kakita mo sa kalainan sa diferensya? Ang kama sa ikaw, karong adlaw kuyog na sila sa paraiso.
Apan kun ang kama tuas karong adlaw, ang saad ra nga uban kanakos paraiso mo'y naa. Sa ato pa, magkakuyog gitas langit. Karon gisultihan ta kaana, magkakuyog ra kita. Nganong nahibaw man ta nga munay kurik ang ikaduha? Kay nahibaw man tas Ginoong Hesus wa pamukayab ni anang adlaw. Nahibaw man sa tanga 40 ka adlaw nagpuyo pa siya diri siyuta aron pagtudlo sa mga disipulos. Nga ikaduha, kaning mga Romanhon, kanagong cross, kinaiya man as mga Romanhon, nga ang mga kriminal, ilansang. Kaya ilan man na himoong talan-aon sa mga tao bitaw. Mubitaw ng way abusado panahos Roma. Kaya kung maabusar ka, muribildi ka, maghimo kag krimen, bitayon ka man sa mga cross nga daplis dalan. Nya magsige na sila agulo, gilansang sa cross na daplin sa dalan. Ang mga taong manglabay, magtanaw, makaingon ka, uy, anak niya, uy, nagsige naman na singgit. Ay, sakit kayo. Hangtod mamatay siya. Anang Birni sa hapon, pag-adto sa mga tinunan at sa mga sundalo, naabta nila nga si Jesus patay na. Apan ang duha, wa pa man mamatay. Busa gibali nila ang tiil, aron mapugos kamatay. Pagbali nila sa tiil, ilang gihakwat o gilsalibay nila kauban sa mga butanganan sa mga tao na may lubnganan nilang labayanan lang bitaw. Wa pa namatay. Wa ta kahibaw, nakakamang pa ba? Nakadailos pa ba sama sa salida? Apan ang punto higala mao ni anang Birnis sa hapon pagkamatay, way usa nila si Jesus ug ang tulisan nga ningadto sa paraiso. Kay si Jesus mikayab 40 ka adlaw pa man suman siyang pagkabanhaw. Ang saad yun niya higala mao nga kung mamatay ta nga naatay pagtuon niya, makauban ra kita niya sa paraiso. Laluan man ta niya dito. Mukayab man siya ngadto. Ingon sa 1 Corinto 15:55, o kamatayon, hain na ang imong pagkamadaogon, o kamatayon, hain na ang imong ikot. Apan salamat sa Dios nga maong naghatag kanatos kadaugan sa pinaagis atong Ginoong Hesukristo. Bulahan ug bulaan ang tao nga nakaambit sa naunang pagkabanhaw. Kinsa ning nangabanhaw sa unang pagkabanhaw? Ang mga matarong. Sa mga taong ingon ini, ang ikaduhang kamatayon walay kagahom o pagbuot. Higala, inigbalik sa Ginoo ang atong mga hinigugmang miunas kamatayon, mamalik iuli pud sila nato. 1 Tesalonica 4:16, tabangi ko ninyo basa ni ini, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog gikas langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpita sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muunas pagpamangon, ug kita nga mga buhi pang mahabilin sakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kalangitan. ug inguni ini kita magpakig-uban as Ginoo sa tanang panahon. May kaadlawon sa pagkabanhaw. Ginikanan kung duna may anak nimo nga sa gamay panamatay, alagad las Ginoo ihatag tumbataa sa manulunda nga na kanimo panahon sa pagkabanhaw. Hinigugma kung duna ka may igsuon o hinigugma nga mibiya tungod sa kamatayon, inig abot sa pagkabanhaw. Ihatag ra og halugon nimo siya pag-usab. Apan dili ta mouna nila. Magdungan ta og ang nangabanhaw pagbalik ni Kristo. Magdungan ta kayab paingon sa langit mo na gitudlo sa Biblia, og nianang panahon na mupuyo na ta didto sa walay kahangturan, eternity, langit na. Dili na General Santos, di na Davao City, di na Los Angeles, California, di na Chicago, Illinois. Langit na, New Jerusalem. Higala ni ining kagabhion ang Diyos gusto mangayo sa imong kasingkasan.